Ako si Federico Ayon-Ayon, taga Purok 1B, Kabayangan, Braulio, Ilohali. Usa ka mag-uuma nga natudluan o nakatuon sa programa sa PhilRise nga LSTD, o nakakaton ako sa mga pagpanguma, o natudluan kami sa mga maayong mga teknisyan sa pagpanguma nga gamay ang gasto apan dako ang produkto. Lahi sa una nga sa ako lang nga pagbuot nga dako ko gasto, dako tog abot apan dako og gasto. Karon nga nagamay among gasto, dako ang among abot ug nakatabang og maayo sa akong pamilya. May buntag ako dahil si Edwin Medres, taga Nibungan. Ang apel ko sa LSTD, hindi ako kong pasalamat sa taga PhilRise nagahinig panahon para mapadako ang among ani. Dagan mig nakatunan pero sa kadaghan murag nalimtan ang tinuod ani. Importante sa yuta ang baluan kung unsang nutrient na unsay nutrient na ikinahanglan sa tanom. So dako kay gamit ang wet para makalisod ni sa mga puno. Sa similya nami varietal trial ang himo. Dako ko tiyag natabang tungod kay dili dita nga mayong tagwapo dakong abot nga haom sa among lugar. Nga dunay mga variety nga tinuod dako abot sa bang lugar pero sa mua dili di ay sa akong kabahin kay ngani akong ginahimo nangita kog variety nga dako abot sukol sa dangan minusog ang puno ug nga sukol sa klima nga bisan pang lanong tig-init. Diya sa pag-apil sa LSTD naisgutan tong palay check, market check. Nindot siya kung ma-perfect siguro. Pero lisod man ang pag-perfect kay sa paltos tag isa ka check dili man siya garantiya nga dako gyud ang abot. No kay dunay panahon nga mas kalaban. No? Siguro kung ma-perfect siya ang 8 ka check dako gyud og sigurado gyud nga dako ang ani. Kana ra siguro akong sulti. Manan?